Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Lupon, Davao Oriental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Gwen. Gwen, kuyog ta na. Asa man day rin? Musimba ta. Unya, dili man ta presog tinuhuan. Sige lang, good. Okay naman, good na. Ginuura man gihapon ang atong ampuan. O usap pa, dili man ka Ako ka ipaila-ila sa kumakauban. Day, ugma ba? Kuyog na sa ta, ha? Asa man ta day? Sa gym. Magunsa makadito? Naay event ang among simbahan, day. Maong kuyog ta, ha? Kaya mo ato man sa tangin mo igagaw. Gaw, kinsa din ang laki ha, gaw? Asa ba? Kana, good. Oh, si Darwin man na. Karon pa malagi ko makakita anak niya. Taga-diin din na siya. Ay, doon na sila bahay ni Ren. Oh, mao ba? Uy! Naunsa naman ba diha? Ay, si Queen Day ay, nangutana siya kung tagadiin ko na si Darwin. Silingan rami anak, day, uy. Karon taod-taod. Ako ka ipaila-ila ni Darwin. Darwin. Nadi ko ipaila-ila ni mo, ha? Akong amiga si Gwen. Hi, Gwen. Hello. Day, naabi ng regards ni mo. Kinsa man day? Si Darwin. Ha? Ay, gikilig siya. Uy, saba di ha. Gikilig ka ron. Gwapo si Day, no? Oh. Oo. Unya, Day, kung manguyab siya ni mo, imong sugton. Ambot lang. I love you, Gwen. Darwin. Di ba ikay ko nga nakakita ko gigayon nga masulti dahan ni mo nga akong feelings. May chance ka ko. Ang tinuod, Darwin. Ganahan sad ko nimo. Kung mo na, gisugot ako di mo. O, Darwin. Uyab na ta. Salamat, Gwen. Kamu, ha? Pahilom-hilom lang day mo, ha? Naunsa ka, uy. Uyab na day mong Darwin, ha? Kinsa may nag-ingon? Daghan ang nahibaw, uy. Betaw day, uy. Nanguyab man siya na ako. Ako na lang siyang kisugot kay ganahan man ko niya. Happy kayo ko dahil nga nag-auyab mo. Kaya bini mo, parison kay mong duha, day. Salamat si mo paghatod na ako, Win, ha. Ikaw ron, mura mahinong ikaw di uyab, magpasalamat mo nga. Siyempre. Magpasalamat kita, uy, kay nag-effort baya ka. Yeah, Pauline ako, ha? Sige. Amping. I love you. I love you to Darwin. Noon sa manis Darwin, mura naman nagnausap. Dili naman siya mo-reply sa mga chat niya. Unsa makay nahitabo niya? Kuanday, busy naman kaayo siya, day. Uy, kay nagsige pa na siya kuyog-kuyog sa iyang amika. Ha? Kinsa mang amigaha, day? Uwasa ko makaila, day. Ang akong nahibaw-an nga amiga ng Darwin, tagatagom ng bayhana.
Unya, magsige na sila kuyog-kuyog kuno. Unsa? Wala gid magpakita si Darwin nako. Nabisi na gid siya kay kuyog siyang amiga. Ako pa nimo day no. Imo na lang nang kalimtan si Darwin. Dayran, Klaro kaayo day uy. Klaro gid kaayo nga uyab ng duha. Kaya ako man na silang nakitaan nga nagkuyog. Unya sweet kaayo. unsa? Husto, Sir Ren. Kinahanglan nga ako ng kalimtan si Darwin. Dili maayo nga magsigi ko kunahuna niya. Kalimtan ta na ka, Darwin. Gwen! Si Darwin nga akong ikasukat. Kinuo ko. Kakusag sa kulba sa kong dugan. Mulikay ko niya. Nabuang na gid ka day. Anday wa ko makasabot sa kong kaugalingon. Gusto na kay ko makalimot ni Darwin pero sa di nga ako siya gikasugat. Layak kong gibati. Nakulbaan kong maayo. Ay, ambot ni mo, Gwen. Bahala ka sa buhay mo. Salamat ko na nga nakikisulti ka na ko. Unsay tuyo ni man ako. Gusto na akong makikisori ni mo. Nga nanguyab kaglain. Wala may ato ko na eh. Nagbuwag na may. Mao ba? Natagin ako lain chance, Gwen. Kaya akong i-promise ni mo nga ako na ning tarungon. Sure ka? O lagi. Di na ako magbinuang ni mo. Di natin kapasakitan. Sige. Hatagan ka na kong laing higayon. Basta tumana lang gid imong giingon ha. Nga dili ko nimo pasakitan. O Gwen, ako na isaan ni mo. Ambot lang gid mo, Gwen. Nagpadanasad ka. Nisaad man siya nako, day. Nga dili na ko niya binuangan. Maayo unta, day. Pila na raman kaadlaw. Nga wa mo pakita si Darwin nako. Unya, wa pa siya nag-message nako. Ako siyang suwayag contact, be. Okay naman ko. Unsay okay ba, uy? Mura naman kag nabugnawan nako. Wow, mo. Dili ka makalimot nako, Darwin. Tungod kay maunay na feel nako. Itaw ka na eh. Lahi aram gud kung ni agas doon. O gusto ibuti mo ipasabot, ha? Layo ba itong bahay? Di ta pwedeng magkita. Usa akong paminaw. Di kaya po ta magkasinabot sa umabot. Darwin, May tingali nga, ato na ning undangon. makigbuwag ka nako. Okay. Darwin! Dili din ako kaya, day. Unya unsaon man na nimo, day. Nga wala may gusto si Darwin nimo. Unsa man din akong sa niya? Ngayon akong gibuwagan. Kay wa na lagi siya gugma nimo. Kinikigbalik na siya siyang ex nga taga Maragusan. Unsa ex? Naanay uyab si Darwin nga taga Maragusan, day uy. Og nagbalik sila. Maoy hinungdan nga iya kang gibuwagan. Unsa? Nakapiling na baka
kinsa sa among duha. Ang pili mong makauban. Nagbalik day si Darwin o ang iyang ex nga taga Maragusan. Og may hinungdan nga nakigbuwag siya na ako. Pero ako makasabot sa kong kaugalingon. Kay hangtod karon, nilaong paghihapon ko nga magkabalik mi. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampong. More power sa RMN. Kaya na yan guys, nuga na to ang lang episode karong adlaw sa atong paboritong handumanan sa usa ka awit for today's episode August 30, 2025. So one day na lang guys no, matapos na ang August. Wow, kadali ra ba sa panahon guys no? Og mosulod dayon ta sa bare months, so bare months naman. Meaning hapit na pud ang Pasko. Anyway, ang inyong nadunggan na to guys ang kaagi ni ni Gwen, nagititulan ako atong ondangon. So sama sa atong nadunggan guys, ipailailan ni sa iyang best friend guys no, si Darwin after sa ilang pagpanimba. Og tuod man nagustuhan nila ang isa usa guys no. Og nagkauyab sila pero sa kalit lang no nabugnaw si Darwin. Kay di ay nakigbalik ni sa iyahang ex guys nga taga Maragusan. Pero dili ni madawat no ni Gwen. Mabisan hangtod karon guys no, bisag nahibaw-an na yang gibuwagan na siya. Pero love pagyapon niya si Gwen. Sakit kay na sa part sa babae guys no nga ang lalaki pa'y nakigbuwag. Munang sakit kay siya kay dako gina-insult no, syempre babae sila niya siya gibuwagan sa lalaki. Dako kayo nang insult to kang Gwen. Munang low kay si Gwen guys, pero I hope makamove on ra si Gwen ani guys no. Daghan pag mga lalaki nagpurol dihan no, og I think dili angayan si Gwen para si Darwin para sa iyang gugma. Mapay pagmata na ako guys, katugon kaayo ko no, kay lami king panahon guys, nagulan-ulan, bugnaw. Alas 2 na ko nang nag-open guys, alas 2 sa hapon, pero katugon pagyapon kaayo ko. Stress ko guys no, I think stress ni siya sige tutok og cellphone. Kay buntago to gabi guys, sige ako og cellphone no, saon nga expose kay ko sa radiation guys, pero nagamit naman tan ako og anti-rad nga antihost, pero kuan gyud siya, mulahos gyapon ang kalabad. But we have no choice, life must go on. Kung kamo si kuan guys, si Gwen unsa may inyong buhaton, ilit go na lang ba ninyo si Darwin og pasagdaan silang magmalipayon sa ihang ex, or habulon gyapon si Darwin no, kay gugmaan man gud siya. Mulisod na biya yun guys no, pag gugma mo ay maghari kay makabuang. Kamo guys nakatesting na bumuan ang gugmang makabuang. So again, I hope makamove on ra ani guys no, si kuan ang Cinder. Manghimasa sa ako guys, kay mahimasa sa ako na kay dahan pa ko buhaton karon na magsige kuti-kuti aning cellphone, manghawin akong kapot guys. Maunang manghimasa sa ko, pasagdaan lang ninyong naka-play guys no, or pwede na po ninyo mo exit, pero support sa tong channel, pasagdaan lang guys no, og dili skip ang mga ads kay minus ko karon guys. Ay siradaan din ni siya, mag half back ra mga po guys. Sada na siya para ang tubig dili mo gawas. Ay masa sa ako adto sa magputi-puti aning cellphone kay bira manghawi ang kamot guys. Siyempre kung manghawi ang imong kamot, nabason ni mong tubig, ang gawas ng ugat. Masa sa ako kadali ino adto sa ko mag-focus kay daghang pagbuhaton ron guys no. Ilabi na kay full episode na pod unya. Edit to the max gid ta ani karon. Inshallah.
Anak ko na siya mahimok guys, pero wala ka mumpon. Pero for sure, mabot ko na ginakakanhon sa kalimtan na niya si Darwin. Karon wala ka kay bag upan man. Pero as times goes by, kamugon na siya kay matid pa nila time can heal ba ya? Time is the greatest healer. O gamit na ko guys pang facial wash ang Pants. Ayan guys, Pants Bright Miracle. Itong i-check basig na stop na noon. Good sa Pants Bright Miracle. So ayan, feeling fresh na ba? Ay, kung bisag nara ko sa akong balay guys, nara ko sulod, pero buntag gabi idyog ko mag half bath na kung di ko kaliko. Hindi ko comfortable pag di ko ka half bath. So magbasa ta guys sa inyong comment sa gahapon nga upload, no? Atong i-check guys kung nabay mga comment diri, no? Nga ang sender nga ma-OC. Ay nako, wala na install lang po ini akong YouTube app. So I think that's all for today. Kaya dahan tagi dito noon guys, no?
og after ani ang pasultihon no og and then ang Digong Kansuboy. Thank you so much and happy weekend.